coming na pod ang ato ang Thanksgiving Day. So kinahanglang masabtan nato ni pag-ayo. And Sunday afternoon mao ang atong baptism. So ikaw og si Lord mao'y magsabot, di na pwede na mo pugos nimo. Dili po na pwede na mo pugong nimo. Imo dyan ang desisyon sa Ginoo. Sultian ka na kanang magpugong nimo manay unang paninglon sa Dios. No? So dili pod ka pwedeng ingnon ni pastor, "Hoy, pabaptize ba?" Dili. Ikaw dyan magdesisyon ana. But hinumdumi kung nakahimo kag desisyon nga nakapalipay sa imo isig katawo unya nakahatag pagod ganig kaguol sa umaabot. How much more ang mga desisyon nga makapalipay sa Ginoo. Nasabtan nato mga igsoon. So enter into His gate with thanksgiving. Atong ablihan ang atong mga Biblia mga igsoon sa Psalms 100 verses 1 to 5. Psalm 100 verses 1 to 5. Enter into His gate with thanksgiving. Nami atong mga pagdayeg, no? Awit sa mga pagdayeg. Salmo 100 verses 1 to 5. Nanata? Amen. Manindog ta mga igsoon. Awiting nga malipayon ang Ginoo sa tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay og panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilhang nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha kay kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan og dayga siya didto. Pasalamati og dayga siya. Ang Ginoo maayo. Amen. Mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinod anon hangtod sa tanang kaliwatan. Akong Osbon verse 5, ang Ginoo maayo. Mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinod anon hangtod sa tanang kaliwatan. Magampo ta, makagagahom og langit no namo nga amahan. Salamat kayo Lord, nga bisan pa man sa tingog Ginoo nga imong gihatag. Pinaagi niini amahan, padayon nga mapatubo ang among pagsalig o pagtuod diha kanimo. O padayon ang imong paghinlo kanamo gikan sa kahugawan sa mga pagpakasala amahan namo nga langit nun. And allow us, O God, to enter into your presence, Lord Jesus. Thank you, Lord, nga gikan sa mga kabataan karon, sa mga batanon og namo nga mga hamtong Ginoo. Salamat nga ang imong mga pulong haom kayo sa kada usa kanamo. Himuang ang among mga kasing-kasing dili garbuhon, dili ni batuon Ginoo, dili tunukon, kundi mahinangponing madinawaton sa imong mga pulong Ginoo. Salamat kaayo ng imong balang espiritu sa gyapon naghatag namo kay gayunan nga makasulod mi sa imong presensya, makasulod mi sa mga pagdaig, mga pagsimba. Ug salamat ng imong gugma walay paglubad sa among kinabuhi. Ikaw mao'y personal nga magnudlo, manulti, magsaway, magbadlong kanamo, og labaw sa tanan magtudlo kanamo sa pagkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Pinaagi sa imong mga pulong. Thank you Lord sa dihog, sa kaalam, og sa imong gahom nga nias among taliwala, og sa kada usa namo nga nagatandog. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Palakpakan nato ang Diyos. Hallelujah. Thank you Lord. So check. Galisod pagpakpak tong uban kay gagunit og Bible. Palakpakan ko na nato si Lord. Praise God. So, mayong buntag natong tanan. Na, murag Thanksgiving ron no? Kagabi na busy og ayo sa to si Bian. Na korpyo nas Bian. Sige po sila arig taod. So this week is the last week of our preparation. Doon na tayo prayer and fasting himuon every night and everyone. Ang tanan gayod gipanawagan nga mo join ani. Bisan pagbata, mo join ta. Kada gabi ini siya, 7 magsugod and 9. Pinakataas na ng 9, mamauli na ta. 5 days ni nato nga himuon.
Unya, ikaw na ibahalag unsay imong i-commit. Basta kay prayer and fasting na to na ang pinaka-importante mo anhi ta magpaubos. Unya sa atong pag-anhi dinhi, we will discover new things. Dala imong notebook ug listahan sa imong prayer. Pero anhi gyud ta mga igsuon. So, and daghan sa mga saad lang kinsay mga bakante anhi lang gyud mo sa church kay kinadaghanan pa tag trabahoon. So last time atong gihawanan po na diha sa likod. Nakaroon kay maglisod naman tag asa tamang parking, maghawa na po niya ta diha. No? Nya napay atong agianan nga nay tubigon. Pwede na nato butangag mga bato, i-level. Daghan pa ta og kalingawan ari pod sa sud mga kani taptapan pa ni sa taas. So daghan kaayo. And sa atong mga teachers, salamat nga makahuwam na po tag-usob sa inyong bangko dadto sa okay ba to? Ma'am, Bere? Asa si Ma'am? Okay na to? Praise God. Salamat sa Ginoo. So, then magtaod pa pug mga trapal, kadtong duha ka trapal, hutdon jud to natog taod, isagad jud to didto. Nay patag-patag sa likod. Kay siguro adto dito magbutang og pagkaon. Mangita po tag area nga landong, tauran na tog trapal kay adto ang mga bata. Kay kung ari sila sa likod, murag, di ta magdungog. No? So, daghan kay tag preparation. So, please, anhi dire, unsa may akong mabuhat. Ingana ba? Sa may akong no? So, and then, ako mong gina-encourage nga mo join ta ani nga ato jud nga prayer nga igsuon tungod kay dunay second nga aside from Isaiah 54 nay usob nga gihatag sa Ginoo sa ako nga mura mag ni huyang ang imong pagsalig sa akong gipromise nimo. Gihatagan ko niya usob. And he said nga ang imong nakita karon nga mga katawhan dili pa na sila mao. And this place is too small pagyud. Isaiah 43 ang iyang gihatag. Nga gikan sa tanang suok nga dapit nga wala nimo kahiilhi mahay abot musulod sa presensya sa Ginoo na muna nga nagpray lang jud ko sa Ginoo nga bahala na gyud siyang magpahiluna sa atong dapit. Tablaw pa ta, tablawan patag inat ani. Bisan pa unya wala na social distancing, sigurado gyapon kulangon pa. So ang Ginoo magpanalangin atong tanan karon. Amen ba? Sa awit mga igsuon kining salmo usa siya ka alawiton nga pagpasidungog sa Dios uban ang mga pagpasalamat tungod sa personal nga kasinatian ngadto sa Ginoo. So kanus-a man nato mahitabo nga makapasalamat ta sa diha nga ang personal nga pagpasinati sa Dios sa iyang gugma ug kaayo manghitabo sa tong kinabuhi. Na kay testimony nga hapit ko na dasmagan. Grasya sa Ginoo gilikay gyud ko niya. No? Nay mga testimony ngayon ana. And then kalagmitan nga pasalamatan nato mga igsuon ug may hinungdan sa tong mga pagmaya ug mga pagsimbag pagdaig kining mga maayong butang nga gibuhat ni Lord sa tong kinabuhi. Apan gitudlo usab ni Job nga bisan sa grabe kayo nga mga kasakit mga igsuon, makahimo day gihapon tas pagpasalamat sa Dios. No? Ga-download ko og kanang naang video sa investigador sa presuhan mga igsuon. Unya sa usa ka square meter unom ka tawo ang magpasigo ana. Mao nang magpatong-patong sila og mga tulog. May mga taripa na sila, si tawag ana kanang mura nag mga di lang kay double deck, tag-unom na ka file. Sa usa ka huot na kayo sila. That is why maghukdunganan na lang sila maglingkod unya maghukdong sa tingkoy sa iyahang kaubang preso. Ang iya pong gihukdungan maghukdong pod sa lain. Grabe kayo. Munang ang iyahang capacity is 170 raon ta ka tawo. Maabot sila tag 500, 600 ka tawo na sa sulod. So mao nang ang uban duyanon, naigaduyan, naghigda dito sa ilaw, napay giduyan pod sa taas, napadyoy naghigda sa taas. Grabe kaya sila kahuot. Grabe kaya sila kanang naang dili
dili nimo matugkad ang ilang pag-antos sa sulod. And some of them na priso nga walay sala. Some of them gibutang-butangan ra. Ang uban kanila mga igsuon na priso nga tag-upat na katuig pero wa pa nasugdig hearing. It means wa pa sentensya. Wa pa nagsugod ang ilahang punishment sa ilang pagkapriso. And sa sulod sa prisuhan mga igsuon bisan ang ilahang CR doon ay 20 kabuok matulog. No, muna og nay mag-CR po kaon sa mata sa mo diha, tindog sa mo. Ya, naara po diha. Grabe kayo ka lisod. So kung naay magsakit tungod kay wala may ka-transferan mo nang nagsakit-sakit na sila sa panit. Grabe na nga buho na ning mga panit. Magtakod-takod lang gyapon nga naman maghukas man sila tanan, gadikit ang ilang lawas, magpatong-patong kay ang singot, ang baho mag-usa lang dito. Munang magkasakit gyud sila. Pero sa sulod sa prisuhan mga igsuon, nagkanta sila ang mga preso na nakakulong. Nga na ilang kanta, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Nya ang ending, gusto nang lumaya. Ang mga priso na nakakulong ay mahal ng Diyos, di kumukupas, gusto nang lumaya. Oh, praise the Lord. Sa kalisod sa ilang kahimtang maigsoon ka, praise the Lord sila. Usahay kita malimot, tas pagpasalamat, pagpasidungog sa Ginoo. Unya, usahay nakasulod ta sa simbahan, pero wala ta nakasulod sa balaang presensya sa Ginoo, kay mosulod ra tag simbahan balon ang sala. That is why ningon dia, enter into His gate with thanksgiving. Wala nag-ingon nga sulod sa simbahan, kundi sulod sa iyang presensya. Kaya ang mga taong nasa sulod sa simbahan, nag-awit tuod, pero wala nakadungog si Lord, wala nakadungog si Lord, wala nakadawat si Lord, sa ilang pagsimba, sa ilang pagdayog, pagpasidungog, kaya nisulod sila simbahan, pero wala kasulod sa presensya sa Ginoo, kaya naay sala nga gigunitan. No? Sila dito nga naa sa sulod sa prisuhan, grabing hinulsulay gyud nila. E naa sila gitawag og mayor, napod sila'y pastor. Ang pastor maoy mo arrange nila, takiliron tanan, sige tagilid. Unya, dapat wala goy space, iduot yun na dito sa daplin arong masigo tanan. Naay nga magtikungkong. Magingana unya, ang imong bukton ipatong nimo sa abaga sa imong kaubang priso. Nya gahigda mo gatagilid. Check. Sound check. Anyong? Anyong. Ayo. So, mo na mga igsoon. Gaingon ana sila. Unya na ay gamay nga space sa tubangan, dito na maglingkod ang uban niya, ipatong nila ang ilang kamot. Ako niya ning butang na sa akong cellphone. Maghukasay sila, ipatong nila ang ilang ulo o ang ilang kamot sa tingkoy, sa ilang kauban nga priso. Unya ang ila pong gipatungan, nagpatong pud sa ilang kamot o sa ulo dito sa tingkoy, hangtod abot pika suok. And after 3 hours, pukaw na pud sila, tindog mo, kay lain na po'y matulog. Grabe, no? Pero sa sulod sa prisuhan, gaawit sila, gusto nang lumaya. Kita kanus amanta gustong makagawas sa mga sala nga nagpriso na to. Sige? So, mga gusto ni Lord nga masabtan pag-ayon sa mga batanon nga naa sa sulod og nas gawas og nadungog nyo ning tinguga singgit. Amen. Praise God. Ingon diha, awiting malipayon ang Ginoo. Malipayon ba kang nag-awit or guilty ang imong bali oy? Lami kayo nga sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo. Wa nimo na feel. Nga naman, guilty man ka. So, dili ka makasulod sa gate, sa pagdayeg. Ingon siya, awiting malipayon. Usahay mag-awitang murag natabunan sa kalibutan. Kagibulagan da niya. Ingnang ayaw sa, hala, dusmog yun. So, awiting nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan. Adi ra da kita untay pasimbahon sa Ginoo. Kaning naas gawas nga wa pag yun nagsimbas Ginoo, maling inita gyud kay ning dapita ani no. No? Simbahang Ginoo uban ang kalipay.
ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. So naay kalipay ang magsimbas Ginoo. Una, gipatay siya dito sa cross. Naganto siya dito sa cross tungod sa wala na, okay na. Tungod sa atong mga sala. O ang iyahang mga pag-antos maoy bayad sa atong mga pagpakasala. Unya, sa verse 4, ningon siya, sulod kamo sa templo o pasalamati siya dito. Sa King James, ningon dia, enter into his gate. Sulod. Unya, ningon dia, pasalamati siya dito. Muanhita sa simbahan, unsay atong gidala, pagsimba o pagpasalamat. Di kay muanhita simbahan, kay makita miron. Makita nako turon siya. Ang pod, ninduta tong duha pay simba no, buntag og hapon kay akong kontra mo simbag buntag, hapon na lang ko. Na muani simbahan na ay mga gipangbalon nga dili mao nga mga pagbati. That is why sa niagi natong pagtuon gihisgutan dito, be led by the wisdom from God, not by your emotion. Tanawa nang padala ka sa imong mga gibati, di ba, bisag asara ka, si kagkatagak-tagak, upada ka, wisdom sa Ginoo gamita ba? O yan, ningon siya, puloy, okay? Sulod kamo sa balaang puloy-anan, og dayga siya dito, pasalamati, og dayga siya. Nindot kayo nga inig-anhin na ito mga igsuon, mauna daan ni nasa itong kasing-kasing og una-una, muhatog yung koron. Bahalag, igo akong mupakpak og masayaw, kaya walay projector sa gawas. Bag-o pa dyan ng ilang awit, basta kay paranis Ginoo, bahalag manaway ning mangagi, nga na. Verse 5, ang Ginoo maayo, amen ba? Mulungtad ang iyang gugma, di parehas iyang gugma ba? Ang gugmas Ginoo mulungtad. No? Usay mga bana, atong gugmas, atong asawa, mura na lang. Murag. Usahay wa na, di na tamis. Oh, mga asawa po. Ang gugma na to sa bana, kaniadto. Baho kay ko, di man. Karon, kaligo ba? Nga na. Kaya atong gugma mga igsoon mang lubad, pero ang gugmas, Ginoo di gyud mo lubad. Ningon pa to sa DepEd Secretary si Briones. Ningon sa to siya, dayon ang klase, kamo ray di magkadayon. Na, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Sa ato pa ang pagkamatinud-anon sa Ginoo di mahitabo nako, mahitabo nis akong kaliwat. But nahibaw ba mo mga igsoon? Hisgutan na to karon kining entering into his gate with thanksgiving. Nahibaw ba gyud mo? Nahibaw ba gyud ta? Nga dinhi sa kalibutan, dili pwedeng moduol sa hari ang naay diferensya sa panglawas. Gitawag na to person with disability. Kanang PWD. Nga naay problema sa mata, naay problema sa ilong, dili na pwedeng muduol sa presensya sa hari aning kalibutan na sa history sa Bible. Hello? Tanan nga naay diferensya, dili gyud pwede nga mo paduol mga igsoon. So unsaon Manila pagsulot sa gate sa palasyo or sa gate sa templo or sa gate sa presensya sa King of Kings. Gani masabtan nato ni pag-ayo, literal nga pag-aplikar sa mga Hudiyo, mga igsoon, sa ilang balaod, bisan pa gani sa pagsimba, nga ang mga bakol, ang mga naay diferensya sa panglawas, ang dili makadungog, ang mga amang, ang buta, ang naay diferensya. Kanang, ningon diha nga, kanang ma-deform ang itsura. Murag kining itsura, adi pa ni ka-appeal sa ilahag, gani ato, pero pwede ra? Kamu ba di mo mulaban gyudayon? So ilan ning gihimo nga literal kaayo. Leviticus chapter 21. Tan-awo na to ha. Kay masabdan nato pag-ayo ning giingon dia enter into his gate. Sa diha nga masubay nato ni unsag yun ning
kalahian sa pamaagi, pagsabot sa tao o sa kaalam sa Dios. Leviticus chapter 21. Leviticus 21. Magsugod tagbasa sa 18. Naa na bata? Amen. 16 mga igsoon. Og miingon na usab ang Ginoo kang Moses. Sultihi si Aaron niini, kinahanglan nga walay bisan kinsa sa iyang kaliwat nga tugutan sa pagdalag mga halad nga pagkaon alang sa iyang Dios kung siya may tatsa sa iyang lawas. Tanawa di gyud kasulod. Kung naitatsa sa lawas. Ingon diha, dili makahimo paghalad ang buta, ang bakol, kadtong may bisan unsang daot sa iyang nawong. Kadtong wala magparihas ang gitason sa iyang tiil ug bukton, kadtong nabalian og tiil ug kamot, ang buktot, ang inano, sa inano, dwarf, kadtong may daot sa iyang mata, umay nuka ug kadtong gikapon. O sa maning kapon sa pinulungan English, muna mo ba na gitawag nila gilayget sa babae, basiktomy sa lalaki? So kining tanan nga gipangisgutan dire, dili ne kasulod sa templo. Masabtan na to ne? Mauna nga unsaon Manila karon pag ingon diha sa Lord, enter into His gate, sulod ka mo sa iyang templo, pasalamati sa dito. Nga dili man sila pwedeng makasulod. Kaya naaman sila problema sa panglawas. Tanawa ha? Verse 21. Dili gayud tugutan sa paghalad sa mga halad nga sunugon alang sa Ginoo si bisan kinsang anak ni Aaron nga pare, bisag pare ha, kung may daot siya sa iyang lawas. Dili siya makahalad o halad nga pagkaon alang sa Diyos kay may daot man siya. Grabing perfect ka ni si Lord, no? Bisag diferensyas panglawas, di gyud kasulod. Sa verse 22 niingon, makakaon siya sa pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios. Ang labing balaan nga pagkaon, ingon man ang balaan nga mga butang. Apan, kinahanglan nga did-an siya sa pagduol sa tabil sa laran, kay siya may daot man, aron dili kapasipalahan ang akong dapit. Nga balaan kay ako, mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. So kung atong balikon kabantay mo karon, dunay mga certain group of religion karon, nga ang ilang mga misyonary puro gwapo, tag-as. Sa mga suot, makaingon yung kang, wow, neat kaayo, hinlo kayong tanawon. No? Literal nila ning gi-aplikar. Nga kining pagpagamit sa Ginoo, mura po kag nang-apply aning stewardess or kanang, sitaw kana, flight attendant. Kana bang babae nga naas airplane, nga maoy tig tanaw pahiluna sa mga taong naka-uniform, tag-as nga baye nga flawless. Kinagrabihan. Napoy mga religion nga ingon ana. Gusto nila nga ang manglangyaw, ang manangyaw, puro mga hitsuraan. No? Sugot mo ana. Ang magwali din sa tubangan, gwapo kayo. Sugot mo ana. Ha? Mo dyan ni tubag. Inabadili. Og sugot inang yes. Libog mo sa gitubag, no? Si pastor may maipit. Huwag mo ingon kang yes, palako na ko nimo. Nya mo ingon pagkag no, ayay. Alanganin jud ay. So dili pwede mga igsuon. Nya kabalo mo ang mga Hudiyo gihimo gyud nilang literal ang ilang pagsabot ani. That is why ang mga PWD sa kapanahunan, gibutang ra nila sa gawas sa templo o sa simbahan aron mangayog limos. Hangtod karon.
Dapat maunta na pahindaon sa kumbinto. Terus gawas, initan, magbulad dito. Gimo nila, gaan kayo ba? Murabag, lutaw kayo. May problema sila karon. Dako kayong sagpa sa mga may kaya, sa mga naay mahimo, o sa mga tapulan. Nga sa dako kayong katalagman nga niabot sa Isabela, sa Cagayan, tungod sa bagyo sa Ulysses, sa Role, dihay, PWD, person with disability, nga niadto, ug ang iyahang kanang limos, nga ni gitigom niya niabot og desimel, iyang gidonate sa Kapitolyo aron ipalit og relief goods. Ang tanan nas Facebook na siya gakalat na siya ni sikat nag-ayo karon. Ang atong giingon diha nga dili angayan, nahimong angayan. Amen ba? Ang dili makasulod mo panuoy ng ulo, naguna. Ang God, kanang giingon diha disable. Kung imo nang butangan og God sa unahan, God is able na. Kung butangan imo go ang disable, mahimong God is able. May gusto ni Lord, masabtan nato nig ayo. So kung ibalik nato nirong panahon na, lahat ng may kapansanan di pwedeng pumasok. So ang gagawin nila, nasa labas lang sila. Unsa ilang himuon, magpakilimos. That is why, tungod kay duna may balaod nga sayop ang pag-aplikar, daghan kaayo sa mga person with disability, nga napariwara, na itsapuera, wala nahatagi og importansya. Imbis unta nga diha sa templo, diha sa simbahan, masinati nila ang gugma, ang acceptance, ang pag-atiman, ang pagpangga, amumahon sila, ang gibutanglas sila sa gawas, maigo sila sa init sa adlaw, ug magpakilimos sila, ang magkadawat pagyud sa ilang limos, dili sila mo'y mahimulos, kung dili kato mga tao nga nagamit ra nila. No wonder nga in Acts chapter 3, paminaw pag-ayo. Acts chapter 3, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa takna sa pag-ampo. So, of course, ningon man ang Salmo 100 nga kung moadto sa templo, magdala og mga pagdaig, mga pagpasalamat. Hello? Moadto sa templo, magdala og mga pagdaig og mga pagpasalamat. Chapter 3. Acts chapter 3 verses 1 to 10. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pag-ampo. Manang karon gasuhid-suhid po ning ato ang mga relihiyon. Nga doon na po'y pag-ampo og alas 3. Pero ang pag-ampo sa alas 3 wala sa simbahan, tuas mga mall na sa radyo. Di pagyod tawo mo'y mag-ampo kundili ang radyo. Di ba? Muna inig ka alas 3, mubagting dayon. Unya mo ingon dayon dito. You die, Jesus. Na? And then, hunong tanan ang mga cashier, ang mga namaligyaay ng hunong tanan kay naay radyo gaampo. Kita way ampo-ampo. Sa TV, maogi hapon. The fountain of life, immeasurable. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus. Nga na. Maong gihapon. Pag alas 6, bagting na po. The angel of the Lord declared unto Mary. Nga na. Radyo na yung manag-ampo, no? Unya di ra bagyod pag-ampo nga may gitudlo sa Biblia. Paminaw. Niadto sila dito kay takna sa pag-ampo.
Sa kalayo aning dapitas templo mo tuyog yun sila adto kay prayer meeting. Ikaw, kita usahay gipahibalo, ang prayer meeting karon naa sa sunod balay. Wa gyud ka naabot dito. Bato-bato sa langit ang tamaan, Mirise. Dito sa ganghaan nga ginganlag matahom. May usa ka tawo nga bakol sukad pa sa iyang pagkahimugso. Nara siya sa ganghaan, di ba? So related kayo ni sa atong hisgutan sa Leviticus 21 nga di kasulod. Matag adlaw ihatod siya ngadto sa templo aron mo simba, aron magampo, aron mo sulod og magdayeg maghatod pagpasalamat sa Ginoo nga malipayon. Wala, dili. Matag adlaw ihatod siya sa templo aron magpakilimos sa mga tawong manulod didto. Daghang Kristohanon ing anig kasing-kasing. Paralisado sa sala, mauna nga kung mosulod ta dinhi, nagpakilimos tas iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang pagpasaylo, nagpakilimos tas iyang grasya. Imbis na kita'y muhatag niyang pagdayeg, pagpasalamat ug pagsimba. Tinuod dili. Tinuod dili. Tinuod. So naara siya sa gawas magpakilimos. Wala siya nakasulod. I tell you, pag naa ka dinhi karon sa sulod sa simbahan, pero naay sala nga nagparalyze nimo, magpakilimos ra ka kanunay sa Dios ug dili ka makahatag kaniyang malipayong pagsimbag pagdayeg. Sultian ka nako ana. Because ang tao nga walay kwarta, walay gikaon, walang-wala siya, pero kung hinlo ang iyahang kasing-kasing og una-una, malipayon og maghilak nas kalipay nga magsimba sa Ginoo. Palakpakay si Lord. Mao nay tinuod. Pero naara siya sa gawas. Dito natong masabtan nga ang Leviticus 21 nag-ingon, dito ras gawas ayaw pasudla. Gi-address man unta to para sa mga pare, pero bisan aning panahon na ni Jesus, giayo niya ang mga masakiton, hinungdan nga malipayon silang nakasulod sa presensya sa Dios ug nagdayeg. Sa panahon sa mga apostoles, giayo nila mga masakiton ug malipayon silang nakasulod sa presensya sa Dios ug nagdayeg. Unsa may natabang sa relihiyon? Wala. And I tell you, ang makatabang sa imuha, ang Ginoo nga imong gisimba, giilao, gidayeg, nga mao si Ginoong Hesus. Bisan pag moingon kang, uy, kung sa mong relihiyon na, ampuy ko aron maayo ko, dili ka mamaayo, si Lord ray makaayo nimo. Mugamit lang si Lord og tao. Kawawa to. So, ang mga prinsipyo po sa mga maayog lawas nga naay kwarta, kay gitudlo man lagi, nga kumubuhat kag maayo sa imong isig katawo, dawaton ang imong pagsimba sa Ginoo. So, before sila mosulod, dapat naasa sila'y makitaan nga deep PWD, aron hatagan nila og limos. Unya, usa sila mosulod. Thank you, Lord, nakabuhat yung kong pagtabang sa akong isig katawong naas panginahanglanon. Dawata nga akong pagsimba. Ingana! Munang ay kagarang mayon kang kami mo'y una. Sawa pa ni ani si Kristo doon na mga relihiyon nga nagkinabuhing supak sa iyang kabubuton. In fact, pundok sa mga pangulong kaparian sa mga Hudiyo ang nagpalansang ni Jesus. Kunya mo'y hinambog ka na imong relihiyon. Relihiyon ni mo doy. Mending, kung sa relihiyon ni mo. Kinsa inyo ni relihiyon re. Kung sa inyo mga relihiyon. Bahala, wako kay bao. Si Jesus. Kay kaniadto panandaan ang mga relihiyon puno sa kapalpakan. Munang reklamo ni Lord, pinaagi siya mga propeta, ningon siya, kanang mga haria, kanang mga paria, sa kapanahunan sa mga paring mga Hudiyo, ilang gipuno, og mga Diyos-Diyos ang akong templo. Muabot nga panahon, nga siradaan ko kining templo ha. Sirado yun. Di lang, kaya nasirado, pulpog pag yun gani. Nabungkag pag yun gani. So, ningon diha sa
Sa verse 2, dito sa ganghaan, may ginganlan nga matahom. May usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw ihatod siya sa templo aron sa pagpakilimos sa mga taong moadto dito or mosulod dito. Sa verse 3, listen. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga mosulod na unta sa templo, nagpakilimos siya kadila. Tabangi ko be. Bantay ka? Anakas plaza, kalagmitas mga plaza at bang mangginas simbahan. Bayan naghana diyang magdala og baso, magtiniil. Mangayo ba? No? Nga di ka mohatag ingnon kagkalit, hakog, yung dagan palayo. Nisulod ka sa simbahan nga, maot na imong gibati. Kaya naman ang hingalan ni imong hakog. No, nyalain kayo imong paminaw mo sulod ko simbahan piso ray gipangayo ane. Grabe ni no. O padayon na to. Ningon diha. Mitutok sila kaniya ug nya miingon si Pedro tan-awa kami. Busa mitutok ang bakol kanila nga nagpaabot nga hatagan siya limos. Apan miingon si Pedro, wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang ania kanako sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Unya, gigugnitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakol o gitabangan siya sa pagpatindog. Diha nalikon ang iyang mga tiil o ang lutahan sa bakol. Milukso siya sa iyang pagtindog ug milakaw kuyog nila sulod sa templo. Siya naglakaw nga naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Tanawa kung sa naitabuan Ang mga taong ginareject, ang mga taong gibaliwala sa relihiyon. Karon maunay gitanaw sa mga tao kay naglukso-lukso nang nagdaig sa Ginoo. Ikaw ug ako gibaliwala ka sa imong igsoon, gibaliwala ka sa imong silingan, gibaliwala ka sa imong isip katawo, tungod sa imong binuhatan, tungod sa imong sala. Walay mo bisita nimo og simba ta ba? Walay pahilabutanay. Magsimba ang uban or dili, bahala pagkauban, di gyud na mo ampong nga Lord, hinaoton ta sunod Domingo Ginoo, muadto mi magdungan mi kadto kapilya. Wa gyud. Iyahay raway nagpakabana. Nga naman, pamina manaas ang gawas. Texas si milyonet as buol. Kaya way tubig are. Ulihog. Yan ang milyon, way tubig si pastor. Muna, problema mga igsoon. Grabing lukso-lukso nila pagsulod. And ikaw ug ako kay bao baka nga paralisado ta sa sala. Muduol tag simbahan pero di ta kasulod sa presensya sa Ginoo. Nakasulod ka sa simbahan pero wala ka nakasulod sa iyang gahom, sa iyang presensya, sa iyang gugma. Wala ka nakasulod sa atmosphere sa mga pagdayeg, pagpasalamat kay paralisado ta sa sala. Nasabtan nimo og ayo nga namatay si Ginoong Hesukristo alang nimo og nako. Kinsa nga motuo kaniya og mudawat nakabaton sa kapasayloan og kinabuhing dayon. Karon nga gidawat nimo ang Ginoo, nausob na ang imong pagdayeg, dili kapugnan nga mo lukso ko. Ang nasa imong likod, ang nasa imong gilid nagpanaway, paralisado pa na sila. Ikaw kay gawas na nas Ginoo, pasagdi na sila. One day, ma-realize nila ingani day ang pagsimbag, pagdayeg, no? Malipayo na po na silang magdayeg, magambak, magpasalamat sa Ginoo. Ang nahitabo mga igsoon, naalang siya sa gawas kanunay, ingon diha, gikan sa iyang pagkahimugso. Pero ani nga time na ayo siya og nisulod sa templo, kuyog nila ni Pedro og ni Juan,
o pinaagi sa ngalan sa Ginoo, nakabaton man siya og kayuhan, nikuyog siya og sulod niya nagsimba. You know what? Kining mga tao sa atong palibot, mga igsoon, mga tao din sa Barangay Lourdes, mga tao sa tibuok kalibutan, paralisado sa sala. Ikaw ug ako ang dyan karong panahon na. Ug di ta mo sulti nila sa ngalan sa Ginoo, kundi ta mo share nila sa pulong sa Dios, magpabilin silang paralisado ug dili sila kasulod sa dapit nga simbahon ng Dios. Siguro na ay ni-encourage ni mo, no? Simba ba, suway tag-adto. Isurrender na sa Ginoo, iampura na sa Ginoo. Kay wala kay mahimo. And kay paralisado man ta sa sala, ang ato rang yunahuna, kwarta, panginahanglanon, ipalit bugas. Ibayad sa tubig. Ibayad sa tuition. Ibayad sa kuryente. Maura, mauman na siya. Ipalit og Nike. Nike ba, Nike? Nya kay ukay man, Nike kisi. Nike gisi ba? Nike gisi. Sa inyo gisi ba na? Sa mo kisi. Ki sa mo Nilain man ta, inyong L kay W. Pula po okay na. Basta kayo nagkasinabot lang ta. Amen? Paralisadong tao, sige ra ng huna-huna o kwarta, unsa na po'y pagkaon, unsa na po'y gikinahanglan, asa na po tani. Paralyze sa sala. Pero ang gawas doon, naay kwartang nadawat or wala, talikdan pa ganin nila tong ilang pangwarta. Magsige kong lingkod dire, kwarta dyan ko pero dili ikabaylo kwarta ang kalipay nga karon. Iyan akos Ginoo. Woo! Muning nisulod kayo siya, unya samtang naglakaw siya, na may balaod mga igsuon sa mga audio, nga sayop gyapon kayong pag-aplikar, nga musulod mo sa templo, dili maglihok, dili magtingog, dili dapat buutan kayo, balaan kayo, pero mauni nga, dili siya maka-straight og lukso og sayaw sa kalipay, kung dili, ingon dia, naglakaw siya nga naglukso-lukso, in other words, mulakaw siya, pero tungod kay lipay, makayo mo hanap sa lukso, ay di pwede, lakaw na po siya, pero lipay yapon mo, lukso na po siya. Grabe, no? Ma'am Ellen? Tibilen? Ate, bisag manghod na nako. Hello? Di pwede mo lukso. Bawal ang pakpak. Even the beat of the drum is demonic. Kay worldly daw ni. Nalimtan ang salmo nga si David. Grabe, tanang tulunggon. Magdala, pag yun sila magsulong sila kira mga igsuon, magdalag banda. Nga magpasidungog sa Diyos, gadeklara na sila kadaugan. Munang samtay magsimba ta, magdaig ta sa Ginoo, gideklara ng daan nato ang kadaugan sa mga gera pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi. Di kay kadayay kang murag pilde jo ko ani. Pangga mo ako. Ug pilde na daan. Ya pag-ingon, lukso kami kanimo. Unsa to? Sana pagkanta? Di, madungkong, ma'am. Para kanimo lang. Kanang galukso na kadaan nga naman, moabot ang pagsulay, moabot ang katalagman, moabot ang mga virus, moabot ang mga problema, pero galukso ng daan ka kay kabalok ang naay Ginoong muluwas nimo. Naay Ginoong mo panalangin, naay Ginoong manalipod. Di kay kadayay nga murag gaang ko na daang pildi na ko ani. Napay magdayay nga murag salaan kayo. Pulong mo, Ginoo. Makililimos. Walay magpakilimos dinhi og kapasayloan. Walay magpakilimos sa gugma sa Ginoo. Walay magpakilimos dinhi sa iyang grasya. Walay magpakilimos dinis panalangin. Kadi gusto si Lord ana.
Sapagkat tinuod lang mi ani siya arong hatagan ka sa kadagaya. Ang problema lang nimo, nagpaparalisa ka sa sala. That is why di ka kasulod sa dapit, diin na ang pagsimba, na ang kalipay. Ang ubang lipay na kayong nagsimba, pasanginlan pag yun nimo, pakitang tao, pakaroon ingnon, lakhilak, sikhon, panin mo na si Muntapad. Bay, sipon bay, tulo bay. Pakaroon ingnon. Mang-judge na sa uban. Ikaw mismo sa imong kaugalingon, kay balukang na ay nakaparalisa nimo. Ang garbo mo, paralyze na nimo. Ang imong batasan nga grabe kaluuran mo, paralyze na nimo. Kanang di ka magpabadlong, magparalyze na nimo. Ang imong katapulan, magparalyze na nimo. Because daghan tagbutang nga mahimo. Uy, kaun sa makadiha? Lingkod-lingkod ra, kaya may lingaw. Klaruhan na imong istorya, ing na, lingkod-lingkod ra, kaya tapulan man ko. Unsay walay lingaw. Padong lang ka din sa church. Dugay na kayong gisiminto. Unya, naragapoy nakaharang nga gate one way. Sakto po, kay padong mas one way disciple church. One way. Napay mga stockpile nga inugtambak. Way lingaw, kuyog ni pastor. Kuyog ni Angelo. Uy, nawala na lagi to. No, Angelo ato. Last G's. Gabi Padaplin. Yang mong gipaligsan. Tinga kong baho man kayo na, dahil laing naligsan. Ipilit sa akong sapatos. Gasakay ba mas pronset? So naara sa gawas. Wala nakasulod. Hindi ta gusto mga igsoon sa matag panahon sa pagsimba nga naatod ta sa sulod niya. Apiltas pagdayeg niya, apiltas mga paghalad niya, apiltas mga pagampo. Pero ang atong gibati murag wa ta nakasulod. Muna ningon si Lord, enter into His gate. Sa John chapter 10, Jesus said, John chapter 10, I am the gate. I am the door. Makasulod lang kas presensya sa Ginoo, makasulod lang kas pagdaig sa pagsimba, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Mo nang tungod niya, He said, I am the gate. Tungod niya, nakabaton kita kaayuhan. Gikan sa pagkaparalisa nato sa sala, nakabaton kita kapasaylohan. And that is why, karon, bisan makasala ta, malipayon tang nagsulod o nagsimba sa iyang presensya. When we say enter into His gate, it means protection. Pag mo ingon ang sulod sa iyang ganghaan, it means protection sa ato. Wala man ay problema, asa ka mo lang yaw, asa ka mo adto. Basta kay kauban lang nimo ang presensya sa Ginoo. Because He is the door. Daghang mga panahon ngayon na, bisan ako, many times nga madry ko. Na mga time nga magwali kong buon. Ay, goya. Nga na. Pero sa sulod, perting ugahan mo, ragwa ko nakasulod sa iyang presensya. Ilabi na mga igsuon kung doon na tayo mga pagpangapakyas ani. And ma-realize ni mo, wow, doon na 50 ka Domingo, sulod sa usa ka tuig. Tanang Domingo nakaadtog yung ko, simbag buntag, simbag hapon, apil perimeter pagkagabi Pero wag yung usa ka Domingong nakasulod ko sa iyang presensya. Nga naman na, wa man mo biyahe mong sala. Di man mo buhian ang butang pabuhian sa Ginoo. Daga nato din nagtapok pag mga Diyos. Gabaan, puro itag ato ng Manay, nagapos ni mo. Sige kakampo, Lord, maluwas na ning akong pagkaubas, pamilya. Unsay maluwas? Ningon ang Biblia, sila nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, mahisama kanila. Saan paglakaw ang nagsimba nga naapamandiha ang gisimba nga di kalakaw? Di kalihok. Ngano pagka nang wala man nagituyo. Unya, i-define pag yun. Na may veneration o sa to. Mga mo ni simba sa Ginoo o simba ani nila na may kategori. Humana ni ingon ang Bible bisan ang anghel na balibad dito ni John. Ayaw tawag luhod-luhod at tubangan ako kay pareho ratang sulugoon.
Si Pedro o si Bernabe sa nag-ayo silang mga masakiton, ni ato ang mga tao nag-ihaw og mga hayop og ilang gihalad dito ni Bernabe og ni Pablo. Batingon si Pablo ayaw nagbuhata. Di may Ginoo, pareho ra ta nga tawo. Lang Dios ray atong simbahon. Samtang si Pedro ni bisita dito sa panimalay ni Cornelio, si Cornelio milod sa iyang atubangan og ningos Pedro, Cornelio ayaw nagbuhata. Pareho ra tang sulugoon. I-insist ra gihapon nato ning ato ang wala. That is why mga kabitaw, no? Layo ara kaayos tinuod oy. Makita nimo imong pagkinabuhi karon og kaniadto, makita nimo unsa imong nakatunan karon og kaniadto. But sometimes bisan pagdaghan na katunan walay nabago sa atong pagkinabuhi kay dili ta mosunod unsay atong nakatunan, mosunod ta sa atong gibati. Notice nga kung lipay ka karon, promise. Pag di ka lipay, bulag ta. Oh, di ba tama? Ang tao mga igsuon dali kay makasaad o makasulting mga nindot nga butang kung malipayon siya. Pero kung maot ang iyang gibati, that is why ang panawagan ni Lord mahimo tang giniyahan sa kaalam nga gikan niya pinaagi siyang pulong ug dili sa atong gibati. Kay kining atong gibati kadaghanan ning nagpadusmo-dusmo nato, nagpasalaag nato. Nagibati gyud ko karong kakapoy pag eskwela. Di gi-lockdown, lami ang eskwela. No? Dili mo sulod, magsige ra kating classes. Sumok sa kahagunuyan, panigarilyo, tagay-tagay. Dugay mo uli kay maghulat nga pungawan. Kay suntukon ni Papa o inig uli. Magkating classes. Ngayon, kapoy og eskwela, karon nga ni lockdown, tunga na sa tuig, hapit na mo sa tuig, gikas pag lockdown, 8 months. Mag-post na sa Facebook, gimingaw na kog eskwela. Ay, nako. Hello? Mga young people, uy, na-camp, join. Dili si Lord ang tuyo. Basta hindi na yung mga bagong maayuhon dito, makapangayo tag number. No? Nanay number. Nga pag-abot sa camp, di na maminaw sa wali, magsirag katulog atong areang tulugan. Nga, dali na kayo kasugod dito, mo pa'y masuko. O niya, karon wala mga camp, kay na ay COVID. Namiag na po'y camp. Mag-post na po. Gusto o camp. Amen? No? Na ayaw na lang mo kabuhong. Kabalo nagyud mo nga, ang gibutang ni Lord, sakit kayo mo wali. Mutanaw kang hiwi, man dyan yung baan, yung pastor, sagpaon ako ni Ron, ha? Sige ra kung kasakitan ba ako, giigo ni kanunay. One day, mo ingon juga, mingaw ko pa ito nga mong, alam niya, ijod ba? Kay sabaan yun. Sagpaon yun. Hello? So, kining tao mga igsuon nga paralisado, of course, tuwaranis gawas, kwartay, gihuna-huna rani. Pero sa diyang naayo na siya, nalimot na siyang pangwartag, panginahanglanon, nisulod sa templo, nagsayaw, nagsimbag, walay paki, ang mga tao nga naa sa daplin, kining templo mga igsuon, dunay bangko nakahilera pa dong dito sa tubangan, diripod nga pikas bahin, dunay bangko nakahilera pa dong sa tubangan, unya sa tunga mga igsuon, dunay pinakarpet nga murag red nga tiles, unya dito nag-agi, lingi-lingi, pangitag kalingkuran, pero lahi ni siya nga naayo nga gikan sa sakit. Kay samtang nisulod sa dito, luksos, yes, daghang nang lingi, ay bawal di ay. Ilukso na po siya kay mapugna ng iyang kalipay. Usahay, murag uwi nato nga muampo tang kusog, mo lukso tag ayaw, mo pakpak tag kinakusgan. Kay basin niya, may gatanaw sa kulikod, nadiris likod, di apoy bag-o para ba ni, basig mo, weird puro ini para niya. Wala na'y paki. Basta para sa Ginoo, ang imong sayaw, di mo na para niya. Kumanitas Ginoo, magsayaw ka para sa Ginoo. Di kay asa man siya galingkod ha, ato ara. Pwede tagbaylog lingkuranan, akos iyang atubangan. Kay akong ipakita niya nga dancer ko. No? Maayo kayo. Sa una ni uso tong watchman eh.
Atras mga igsuon na mag-abot layo. Yan uso na po na rong TikTok nga ingon-ingon sa sampot. Hello? Pag mo anita, mo pakpak para sa Ginoo, mo sayaw ta para sa Ginoo, mag-awit ta para sa Ginoo, mag-ampo ta para sa Ginoo. Di kay magpadungog-dungog sa tapad. Ampo ka ba? Kini siya murag naahan eh. Lord, nakahibaw, ditsuan na lang siya hangyo. No? Niyarag akong, si Giselle, niya, example, Raboy ha. Basig ma. Lord, nangandoy ko ginuog ka ng nagpagamit ni mo, Lord. Ka ng praise and worship leader, Lord. Nastapad. Oh no. Mo nang kinahanglang susiyon, kanunay nato ang atong motibo. Sa Psalms 100 gitudluan ta, unsay ato ang prinsipyo kumuanita sa siyang templo, sa iyahang tigom, balaan nga tigom. Unsa, mag-awit nga malipayon para niya, dili mag-awit nga malagpildihan. Kabantay ka na mag-awit ka, pero nagunauna ka po kasi mo utang. Di ka malipayon. Ngayon, nag-awit ka sa Ginoo. Ang galit direct praise and worship, before sa mga pagdayeg, kasulting mga saad, for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Jeremiah 29:11. Sulami na kayong idayeg kay naay saad, o sigurado man nga ang saad sa Diyos may tabo sa ato. Ingon ang Revelation 1 verse 3. Nga ang imong nabasa, bulaan ka, ang imong pagipaminaw, bulaan ka, o imong kikinabuhi, bulaan ka, kay nagkadool ng panahon, may tabo kining tanan sa imuha. So pag sulti sa saad, lipay kay ka, pero samtang nagdayeg ka, na hinumdum man kas iyang saad, nga di ka niya palamukan, nga di ka pahugason, pero biyaan ka, talikdan ka, gibuwagan ka, mag-post na dayon ka, kinsa pa ba yung mga lalaki karon nga? Mga lalaki karon, puro, mga na dayon pag-post, pinamaoy. We appeal si pastor kay mga lalaki god. Kinsa pa yung mga tinuod dihang laki ha? Appeal ka. Mo-post na dayon ito ang mga lalaki karon, puro mga, kanang, mayoras mga pasalig. Ang laki po nag-post. Ngayon po ditong, napabay-babayi karong kasaligan. Agahinong this time, ibutang imong pagsalig sa Ginoo. Suwaya ba? Ibutang na itong pagsalig sa Ginoo because siya lang, pinaagi sa iyang pangalan, nakabaton o kaayuhan ang paralisadong tao. Kanang nakaparalisa nimo, nakay gustong kwaod, pero kadi pa na nimo maangkon kay naay nakaparalyze nimo, dapat kanimo iunahon. Nakay gustong buhaton, pero dili nimo na nabuhat kay naa kay nakaparalyze nimo. That is why mga ginikanan, sultian ta mo kung dunay pangandoy inyong anak para sa Ginoo ayan nagbabagi. Makita nimo imong kaugalingon nga nakigbatok sa Dios, tan-awa unya. O kita nga mga anak, og dunay plano ang ato mga ginikanan para sa Ginoo, ayaw nagbabagbabagi. Because ang kada usap, bastag mo desisyon na gani para sa Ginoo, wa nay si bisan kinsang agdon. Siya kay siya og ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. Siya og ang Ginoo mo'y nagbuot kinabuhi. Munang seryosoon gyud nato mga igsoon, dili gyud basta-basta ning panawagan ni Lord. Dili lamang kay kaniadto gi-aplikar nila literal nga kung dunay diferensas panglawas dili kasulod. Ato ras gawas unsa mangkilimos sa sila. But sa ato ang mga igsoon, kini ang atong hisgutan pag-ayo og ato ibutang sa tong una-una. Kung duna kay sala makasulod ra ka sa simbahan. Ang problema, makasulod ba ka sa presensya sa Ginoo? Makasulod ba ka sa iyang tandog? Makasulod ba ka sa iyang gugma? Or kanunay gyapon kang magpakilimos sa pagpasaylo?
Ang grabe na kayo ang tandog nga nasinati sa uban, pero ikaw mo ingor gapo ka, O Lord, ngano man sila Ginoo, nakaikap man sila sa imong tandog, naka-experience man sila, ako di ay, Usahay nga na tano. Sakto tong giwali ni Pastor JR. Every time nga naay gadireng bisag naara ko sa likod, mahunat man jud ko. Muingon jud ko sa Ginoo, Lord, na ako dire. Basig sila raha, apil biya gyud ko, og naay sala, og na may unsa, nakasulti ko, nakapasipala, painumdumi ko, wala ko nakaibaw sa ilo ako, kay gusto ko makasulod sa iyong presensya. Pag nakasulod, presensya, Ginoo, di na ka mapugngan. Ang uban kaulion na, gikapoy nagpaabot, mahuman ang prayer meeting, ikaw, gasigi paghilak. Ga-closing prayer na, nabilin pa kang nag-ampog, naghilak. No? Gahagok na ang uban. No? Nga na ng uban og purmang. Ang line na day kayo, ang paa o ang batiis, dugayang na human. Ang ba na hinuyod na, kay gipangbinhod na, ikaw naghilak paghapon, kay grabe ang tandog ni Lord. Sa dihang makasulod ka sa iyang presensya. Munang ayaw kag palimbong. Mayang kang makasulod og simbahan, makasulod kapilya, makasulod relihiyon. Way hinungdan. Gani, doon na pa'y bag-ulang, gikag simbahan, pag-uli, gubot. No? Gikag simbahan, praise God, pag-uli, animal ka. Huwag kay batasan. Nga na. Gikag simbahan. Nga na, bitaw. So lahi ang ipasabot nga, enter into His gate because another meaning, enter into His gate, it means enter into His love. Enter into His forgiveness. Sulod sa kapasayloan, sulod sa iyang grasya, sulod sa iyang gugma, sulod sa iyang presensya. Hello? Usahay dili ta makasulod sa presensya sa Ginoo kay doon natay mga pagdumot, doon natay mga maot nga gipanggunitan sa atong kasing-kasing. Pastor, ni pasaylo naman ko niya. Gipasaylo na nako siya, pastor, pero ug makakita ko niya. Ni man ko kalimot. Mubukal man akong dugo. Siya pag yung frontliner, pastor. Pag iskan niya sa akong buna, normal raman ta itong akong temperature na abot 40.9. Ha, na 40.9 nga naman nakakita ka niya. Naglagot ka kayo. Kabalo mo kung saan ang word nga forgiveness, it means erase and nothing to remember. Nya kadi man ta amnesia, makainomdom mong yuta, ayaw tagda. Pulihi ang imong kalagot sa katawa, i-exercise. Hangtod nga mawala. Nasabta na to, tungod kay sigira taghisgot ani mga igsuon. Nga mo ingon ta, ang Diyos naa sa kanunay. Ang Ginoo naaraman sa kanunay. Pero wala ba kagikapoy pag-ayo? Nabitaw no, nag-alagad ko sa Ginoo, maadto ko sa simbahan, pero nganong di man ko ka-feel sa iyang presence? Because when you say enter into His gate, sa wala pa ka nakasulod, sa ganghaan, sa kapasayloan, mubasa ka siyang pulong, murag walay lasa. Maglisod kag sabot sa pune. Hagua po ni, oy. Lami yung tanik na picture, na color, o niya na mga like, na mga subscribe. So po ni iyang pulong, puro raman litra. Kabantay mo kaniadto mga uso pa nang sa mga estudyante pa ta, mga ginikanan. Ang mga libro nga itong gipanggamit na ay mga picture sa pag-eskwela na itong elementary, tama? Nga naman, tungod kay ang picture, labi ng color, mo tabang ni og dakop sa atong atensyon. Karon gusto gihapon tag na picture. Tanaw kas Bible puro naman ni litra way gana ni. It means bata pa ta. Ngayon mga bata kinahanglan nag mga drawing aron madakpan ang iyang atensyon. Sakto? Oh no. So,
Panawagan ni Lord sa kada usa nato. Nga karon na gayud. Ayaw huwata ang ugma, ayaw huwata ang sunod nga adlaw. Karon na, sulod na sa gate. Sulod na sa iyang presensya, sulod na sa iyang kapasayloan. Dawata ang iyang gugma, dawata si Jesus, sulod sa gate. And I tell you, daghang kay mga dato karon ang ilahang kadato gitabunan sa baha ug sa lapok. Nasunog, nangaguba sa linog. Nagtukod og balay, nagloan sa bangkog pila ka bilyon. Hapit na mahuman ang balay, napulbos kay gilinog. Away-away ang mga tawo karon, pasanginlan ng mga naghimo sa dam, o kanang naang nagdumala sa dam. Ngayon, ug wa pa unta abrihi ang dam, dili mga matay to. Sultihan ka nako og dili to ablihan mo buto to wash out tanan, hurot. No? Yung mangutana ra ba dayog, nasaan ang president? Sig pangita sa presidente, pangita ang Ginoo. Ug naay katalagman ang Ginoo mo'y pangita dili ang presidente. No? Ang uban dapig ni Duterte, ang uban dapig sa vice president, mag-away-away na. And then ang uban i-justify na sa panahon sa sindong kinsay presidente pilang patay, 1,800 ang patay. Doon na ba nangitag presidente? Wala. Sa panahon sa Yolanda, 5,000 patay. Missing pila kalibo. Na ba nangitag presidente? Wala. Sa panahon ni Ulysses, ni Role ug tanang mga bagyong nag-abot, 77 ang patay. Nganong nangita mo presidente? Yahay ng mga tawo. Ang usa mo daot og ayos administrasyon, ang usa mo daot og ayo aning kamo mga Kristohanon makapil-apil pataana. Watay labot ang atong trabaho makaampo ta nila. Dabay ga huna-huna nila kadaot. Ang uban mayang pagyod. Og di pa ni siya maoy na vice president, og di pa ni siya maoy na presidente, di unta bagyohon atong nasod. Oh? Unsa mga utoka man na? Hello? Usahay mga negatibo na kayo, mga una-una ang mga tao, nga naman. Basin ang COVID di rin isaka. Isaka sa ulo. Karon mga igsuon, si Lord nagatawag sa kada usa nato. And you know what? Inigsulod nimo sa iyang presensya. Lord, dagan kong problema sa bay. Financially, struggle ka, yuko. Lord, struggle kayo ko sa problema sa akong mga igsuon. Problema sa akong ginikanan, problema sa akong trabaho. Lord, nasakitan pa jud ko. Daghan kayo ka, ugi-agian. E nisulod ka sa iyang presensya, gigakos nimo ang iyang gugma, gigakos nimo ang iyang kapasayloan, gigakos nimo ang paglaom. Ug nag-agas ang imong luha ug moyo ka, Lord, sa akong kinabuhi, Ginoo. Walay laing bahandi nga magpabili na ako bisag unsay mahitabo. Daw sama kang Habakuk nga nakasulod sa presensya sa Ginoo. Gutom, uhaw ug pulos kadaot ang nahitabo siyang palibot pero kahilak siya nga nagsimbas Ginoo. Nakasulod siya sa presensya sa Ginoo. And daghan nato mga igsuon, muratag kanunay gilupigan ani nga kinabuhi. Muratag kanunay galimbungan. Muratag kanunay nga biktima. Dugot pawis, manas ginhawa nato, paningkamot, makabalansis, kinabuhi, ang mabuhi ta. Doon na pa dyan mga taong manghilabot nato. Butang-butangan ka, i-lockdown ka, daog-daogon ka. Hukman kanila kay wala sila nasayod unsay imong gidanas sa kinabuhi. That is why gipanawagan ka ni Lord, gitawag ka ni Lord to enter into His presence. Sa panahon nga naa ka sa grabing problema, walay membro sa imong pamilya nga mosabot nimo. Hukman ka sa tanang mga tawo. Ba't dako kayo nimong kalipay nga ang imong luha mo agas?
Samtang magakus ka sa presensya sa imong Ginoo. Dunay panahon nga nalangya ako sa layo o grabing balatian, grabing problema akong giagian. Nangandoy ko nga makauli, makasumbong sa akong mama, makagako sa akong papa. Ba't dili pwede mga igsoon? That is why this time nagtawag si Lord sa imuha. Naa ang tandog si Lord. Because dihay mga time nga gi-judge na nimo ang imong kaugalingon. Dihay mga panahon nga niuyo na lang ka unsay mga judgment sa mga tao nimo. But si Lord nagtawag sa imo, anak, gipangga ti ka. Gusto ko makasulod ka sa akong presensya. Gusto ko makasulod ka, makagako sa akong ngagugma. Si Lord nagahulat nimo igsuon. Nagtawag nimo. Nagahilak. Sulod sa iyang templo, sulod sa iyang presensya, naglingkod siya sa iyang trono. Naghilak, nagahulat, nagtawag kanimo. Tungod kay gusto siya nga ayuhon kaniya gikan sa sala nga nagparalyze nimo aron makasulod ka sa balaan niyang pagsimba sa iyang presensya. Bahala na i-despise ka sa tanang mga tao basta kay ang gakos sa Ginoo dili gyud nimo masipyan. Nagahulat si Lord. Nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Paubos. Pagpaubos mga igsuon o pag-ampo. Nagatawag si Lord. Nangandoy siya. Atong awito ni nga awit, imo ani nga pag-ampo igsoon. Nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahila, sulod. Giablihan na niya ang pultahan. Namatay siya o nagisi na ang tabil sa pultahan. Sulod sa iyang grasya. Sulod sa iyang gugma. Sulod na sa kinabuhi nga balaan. Sulod na sa kinabuhi sa pagkamatarong. Nandun siya nga muhilang ka kaniya. Igahatag mo ba ang itinguhan niya? Sing one more time. Nagahulat, nagahilan, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilan, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Giuhaw siya sa imong pagsimba. Hawak Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong pagigugma. Nangandoy siya, gamuhin ang kaniya. Inahatag mo ba ang pag-ampok mga igsoon? Yes, Lord, niya nga mga kinabuhi Ginoo. Ikahinabot na mo paghayo na makasunod kami sa imong presensya, na makasunod kami sa imong gugma, na makasunod kami sa kalipay aning kinabuhi, na makasunod kami sa imuha, na mga kapasailuan ka na mo.
kasing-kasing. Sulti sila na ni mawawit. Ikaw na Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, nangandoy. One more time, nangandoy ka, O Diyos. Nangandoy ka, napugawin ko pag-usap. Napuunan mong pagkanimo. Gininaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, nangandoy. Ihatag sa Diyos. Ihanap ko ang aking pagbisikan. Ihanap ko ang aking paghibukan. Ihatag sa Diyos. Kunin mo ang aking pagkaluhan. Ko ang aking pag-isipan. Ihatag ko ang aking Ihalat sa Diyos. Ihalat sa Ginoo ang imong kinabuhi. kunin mo ang aking pagkaluhan. O ganit ang kinatibukan ko. Ihatag mo. Amahan na mo nga langit nun among giangkon Ginoo. Ang kaming tanan paralisado sa nagkalain-laing sirkumstansya sa among kinabuhi. Usahay paralisado sa kawaladon, paralisado sa balatian, paralisado sa among mga kinaiya. Gusto kami nga makainggawas sa niini, pero kinsa may makatabang namo, kinsa may magpainggawas namo. Tungod sa bisan, unsa nga among nabuhat, tungod sa nakita sa mga tao sa amo, they are free to judge us. They are free to look down on us, Lord. Madanganday kayo kami. Kasama sa bakol sa gawan sa templo. Makabangon kami, makatindog kami, gikan sa among pagkahagma. Lord, pasaylo ang nga church, kani nga ministry, kini nga mga batanon, mga kabataan, mga abdong, all of us, mga paralisado kami. Ang sala nga nakagapos ka na mo pag-ayo. Sama sa usa ka paralitiko nga nagtuo siyang mo-survive siya og mabuhi sa gidaganon sa mga limos ngayang madawat. Kami usab may ngana ang among panguna-una. Nga nagtuo kami nga mabuhi kami, maayay ang among kinabuhi. Mao nga sige laman kami nagagukod sa mga salapianong panginahanglanon. Nangandoy kami. Pero jutay lang ang naabot namo. Sadyang naabot panini ka namo, Ginoo. Nawagtang nawala ratanan. Tanan makaago na imong kakawangan. This time, may pagkaon kami or wala. May kwarta kami or wala. Magtulo ang among mga panimalay panahon sa tangulan. Madamong kalipay na makasulod kami sa imong presensya. Ang imong gugma, mo'y magtapon ka na mo sa panahon sa katalagman. Salamat, O Lord, mga kabataan o mga batanon. Karon ni hining adlaw sa among pagsimba, magakos na mo ug mabalon sa among pagpauli ang tinuod nga gugma, ang pagdawat ug ang pagpasaylo. Salamat kayo, O Diyos, nga samtang magapadayon ang among gininawa. Dunay
Buhi nagasalinsing og mamulak og mamunga nga paglaom. Walay kamatayon. Sulod sa among kasing-kasing alang nimo Ginoong Hesus. Lord, dugay na kay kang mga ndoy makagako sa imong mga anak. Naghuwat ka pero kami na kanunay lang sa gawas. Tungod kay naparalisa kami sa sala. But salamat Lord sa imong pag-ayo kanamo. Salamat nga sa imong kasing-kasing bililhon gihapon ang among kinabuhi. Salamat nga walay sala nga makaputol sa among pagkaanak diha nimo Ginoo. Walay sala nga muguba sa imong gugma diri namo. Wala kami mga sayop nga mga buhat, sayop nga mga desisyon nga makapausob sa imong gibati diri namo. Salamat Lord. Tamayon man ni nga katawan, yaga-yagaan, butang-butangan, pakaulawan. Salamat nga naibaw-an namo nga ikaw pabor diri namo Ginoo. Nga ikaw ni aka namo nakikiusa, nga ikaw nagdawat sa among mga pagsimba. Hallelujah. Yes, thank you Lord Jesus. Isa makausap pa. Si Lord nag-ingon, nagahulat siya nimo. Nagahulat. Nagagawan ka nimo sa pagkamalaan. Nagahulat. Nagahilan. Nagtatawag ka nimo sa pagkasing. Uhaw ang Diyos, uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong pag-igugma. Nangadlo'y pag-ayop, Ginoo nimo. Nagtatawag ka nimo sa pagkamalaan. Nagahulan, nagahilan. Nagtatawag ka nimo sa pagkasakit. Uhaw ang Diyos, uhaw ang Diyos sa iyong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa iyong pag-igugma.
para sa iyang kaayo. Pinaka-the best na pakpak para sa Ginoo. Ipakita ang imong pagpapasalamaton sa Diyos. Oh, hallelujah. Salamat kayo Ginoo sa imong mga pulong karon. Father God, tungod sa dugo nga niagas gikan sa mga samad sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nagisi ang tabil sa templo nga mao'y nagulang, nagbabag sa imong presensya o sa mga makasasala. Busa Lord, imong pagpulutan ang kamatayon sa imong bugtong anak, mao'y paagi nga kami makasulod sa imong presensya, Amahan. So daghang salamat o Ginoong Hesukristo sa imong pag-antos, sa imong pagpakasakit dito sa cross aron ang among kinabuhi makasulod sa gugma ang pinasahilo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Yang among mga pagpasalamat, mga pag-awit, mga pagsimbag, mga halad, imong hingpit nga nadawat, Amahan namo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Among ibalik kanimong tanadugog, himaya, pagsimbag, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Everybody says, Amen. Palihog magapaglingkod ta.